Nanawagan ang kabanay sa missing nga crew sa LCT Cebu Great Ocean nga nasadsad sa Malimuno, Surigao del Norte kalabot sa pagpangita sa ilang kabanay. Anang report ni Argil Relator. Hulagway kini nga gipang-send sa crew sa LCT Cebu Great Ocean nga si Mark Suarez, 25 anyos, tagalingig Surigao del Sur, sa ilang group chat sa iyang kabanay kung asa makita nga nagsuot sila og life vest ug dunay dalang life ring ang mga crew. Og sa laing video, makitang misulod na sa barko ang tubig dagat. Lunes sa buntag, laing video na sab ang gipadala ni Mark. Diin makita nga nang lingkod sa taas kabahin sa barko ang mga crew. Samtang giduyan-duyan kini sa dagkong balod. Amo asyang gi-comfort through sa among mga text messages nga amping lang diha ma presence of mind, ampo gyud sa Ginoo. Ayaw pagkaratol, relax. Martes sa buntag, nahibaw-an na lang sa kabanay ni Mark nga narakip siya sa mga missing nga sakay sa barko. Siya og laing unong pa ka mga crew ang padayong ginapangita karon. Bisa ni ini, naglaom gihapon ang kabanay ni Mark nga unta makita pa siya. Ugot ang among pagampo, sir, nga makita siya nga buhi. Pero sir, di man nato tanan pagbuot. Kabaluta nga ang Ginoo may naay mas maayong plano para sa atong tagsa. So kung kabubuton na sa Ginoo, sir, nga kuhaon na siya sa amoa, wala may mahimo. Ang amo lang nga babalik siya sa amoa, sir, para nga mahiluna na pud mi karon, sir. Nanawagan karon ang kabanay ni Mark nga unta paningkamutan gihapon sa kumpanya sa barko ang pagpangita sa mga missing nga crew. Nanawagan sab sila nga kung dunay makakita kang Mark, mamahimo mo kontak sa numerong 0950-698-3943. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.